Walo na ang daog sa Mapua Cardinals. Suman gipildi ang EAC General sa ilang dula sa round 2 sa NCAA Season 100 basketball games kagahapon. Samtang Benilde Blazers padayong nanguna human gipalukapa ang Arellano Chiefs kaganina. Ani report. Misa ka na sa ikaduhang pwesto sa team standing sa NCAA Season 100 basketball tournament ang Mapua Cardinals sa ilang kadaugan batok EAC Generals kagahapon. Humanagtay sa 79 all sa naibiling 30 ka segundo sa dula, giitsa sa veterano nga guard nga si Cyrus Cuenco sa Cardinals ang 3 points nga maoy mipadaog kanila 82-79. Nahimong best player of the game si Clint Escamis sa Cardinals nga milabay og 23 points, 6 rebounds, 2 assists, 1 steal ug 1 block. Samtang padayong nanguna ang Benilde Blazers sa team standings nga siyam na ang daog, human gipalukapa ang Arellano Chiefs sa ilang dula kaganina. Wa kaatraka ang Chiefs sa sunod-sunod nga punto sa Blazers kung asa miabot pa sa 27 points ang lamang niini sa katapusan sa third quarter, hangtod sa midaog na ang Blazers sa score nga 177. Nahitabo sab ang giingong century mark slam sa pagdunk ni Jean Carillo sa ika-100 points sa Blazers atol sa sugod sa fourth quarter. Way undang si Gab Cometa sa paglabay og puntos nga miabot sa 23 points, 1 rebound ug 1 assist. Padayong tutukan ang mga dula sa NCAA Season 100 sa Biyernes, October 18 sa alas 12 sa udto, tali San Beda Red Lions versus Perpetual Altas. Ug 2:30 sa hapon, tali Mapua Cardinals versus Letra Knights nga makita sa Heart of Asia. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.